Moabot sa 610 ka mga food packs ang napadapon sa lokal ng gamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga residente sa isla sa Panganan kan sa mga panimay gisanapan sa tubig dagat kagahapon unot sa pagkusog sa hanging habagat. Mato ni Kapitan John Ricasio, alas 11:45 kagahapon sa buntag, gisanapan og tubig dagat ang upat ka mga sityo sa isla sa Panganan. Mga alas 3 sa hapon na kini mihubas. Kanina alas 11:40 sa buntag, subli na usab nga misanap ang tubig dagat sinarapit. Matod sa Pag-asa, alas 11:06 gahapon sa buntag, natala ang 1.9 meters nga high tide. Kanina udto padayong nasinati ang pagdako sa dagat nga miabot sa 1.95 meters. Ugma ana sa 1.85 meters ang sukod sa high tide. Wala tay gale warning sa Visayas but alert ta because kining moderate to strong na hanging habagat, delikado ang mga gagmay ni sasakyang pandagat.